Good morning. Ganun dali as adlaw. February 3 na karon mga kagahi. Today is the first day of my treatment. Alas 7 is buntag kinahanglan mamahaw ko kay namo ko imnon og buntag og udto. Awas na nai ninyo guys, nakatirno oh. Arang kagwapa. Ikaw yan, dali yan. Pakitag imong terno yan. Adjo, pagpalupig. Itong nanay, deung nanay. Tapad nanay. Oh, padeung nanay. Oh. Nama po ko yung mga ingana, mga kagahi. Pero di naman masigo. Di naman masigo na he. Nagagaling sa nina, nakinimdom mo dani. Katong couple shirt naman ni Undo na po sa I love my girlfriend. Nagit sa kay ikot-ikot man sa kuan. Di, migas. Kuno ikot umigas. Ardaga na migas sa tusbay gaba kay si basag mga kilid ba. Duy lagi ni bubuhay na. Agahe piot na. Oy update type mo na ang DB. 1.7 kg na si Ja. Sakto ra man kuno pud sa isang edad ja. Wa na si Ja nagsuhi ni posisyon na si Ja da nag-us-ubus. Ja grabe lang yung luhagan ng tanah kung duk grabe magajang luhagan ni Ja duk. Kuan banado kanang bad sign ba naman nga di, uy, healthy hinong ng baby. Makuyawan ko no ko, di mo luhag. Kaya di ako po sa pasinti sa una. Mga 5 days ko no, na feel ag luhag. Padugay-dugay, makunog-dung sa clinic. Pagka 5 days pa makuno ning dung. Pag ato pa kuno yung na, huy, wa naman di hagis ng baby. Kato na yung pagka first day, dapat ning dung na siya kay basig na gibatig bata dito sa ba, nadali pantak to. Padugay-dugay, magkuno. Dapat tayo kuno, wa ni mo na feel. Dapat mo kontak na kadados imong doktor. Dapat after 2 hours kuno eating or within 2 hours na kan feel nga napo ka movement nga na kato kay wa mo kuno ja na ang lagi kuno mahadja mahay le kuno ginikanan ako na li pero kung garbing luhagan yang ninja bahala usahay di na ko makatug. So thank you for your prayers for me. Kira na kitang tanan naman yung mga challenges nga pangatubangan sa atong kinabuhi. So today mo biyahe day mi today. Mabiyahe mi today at tumi kuan maribukok unsang hapon pa noon. Sabados buntag na mo koy appointment sa photoshoot for maternity. So paggabi mi kay kinahanglan man nga kada bitang mo pagsigas adlaw. Pero lamig kuha. Inga na anja inig kahapon coronation niliksian. Mang extra ko pang make up. Okay. Kinahanglan ko rog mga extra nga trabaho. Ja, mo to nga nang matigapon mi kay lisod ka og mga adlawon di ko kabakod og adlawon kay dugay ba ko makatug kanang kadlawon mo ani naglami daghang tuog na kay makasugod kog tuog mga kuan mas 12 nga na maglami naman na ug mga mo pay paggabi lisod pa kog tuog na so man magpagabi laman ni pwede pud paggabi panghapon-hapon nga nang magtrabaho pa dari ba mamahaw sa ko. Mag-take na ko sa ang medicine for lunch. Agang for lunch katong anti-thyroid. Here is my baso. Nag-alarm ko para kay baw ko og gusang oras ako mo-take bisig makalimot ko ba. Gumajar ba dahil lang tagak. Yeah, gaman tutoy. Yan nila sa kadag. Madyo noon kan di ko maglisod og tuon. Ang problema ug gagmay mga kagahi bisig musangit sa kailaok mo nang daghanan sa uy. Nga naman ka? Suko mangus kabang haglok lamang ko. Nasuko si kabang ni Panda. O man nakurat ako pagagin ha ba. Nakurat ko wa ko awaja si Panda nang kontra ni agi man ko. O ginuko mo ra magmanglayas matros maribuhok. Nansa man to na sila. Ang mga pasahero na mo ra magmanglayas ang daghana may mga bag buang bisig ni mga pajiha. Grabe, mura magsilay magphotoshoot. Kung gani dag magphotoshoot, tuluram gani ka dress. Ala gajin ah. Ang dress kay Nakamalita pa. kuman. Mura magmuadto, mura magbusakay eroplano. Buang na. Agi mo naghana pod. Ako imo. Sabado gamar ka uy. Gamay ra 5 ako. days man ko. Ha? 5 days. Ama to pamday kag na pamday may treatment. Wala mo na bulat na. Grabe pag minalita man jud. Ha magimong malita dang pag imo kansi kang ati ali. Di ko okay na. Kada ko kuan mga kagahi, papilis dali gida, ngit-ngit naman day. Ug ID ni father kay magkuha ako sa ijahang papilis dantos
kuan register of deeds ako magkuha kay man gingan ang SPA. So ako ray makakuha dani. Nga Lunes na puhon siguro kay weekends man. Ja og mapuhon photoshoot tang bibi. Ja Domingo mo simba mig Domingo. Lunes na. Ginoo ko ang daghanag bag. Tulo malagi mong bag. Magmulayas to ay isa ka itom ta upat jud kinapay kalyan ah. Sabay mo kalayas day. Abang tambal may nga di ay. Lago na. Muuban lagi ko. Sagahan sapatos. Tata na. Ay, pag sapatos kay Valentino. Salamat sa gatag. Pangisa mo. You know who you are. Ilaw sa nga mami. Ang suot sa nga nagang sa nila. Aga ko kay nagkuan ra ko pang bayar ako kay nag-abot ato matugra man pud. Di ba ba yung ganay sinina sapatos gani. Tugra man matugra bitaw tay nag-abot. Ako nakapambayar ako kay nag-abot matugra man. Mga to nami mga kagahi. Tay mga to nami. Grabe naghanag karga uy puno mag likod. Ano bata? Bata daga na. Uy inuupo. Nagparang kadagge nagbakbak na. Ara kagwapa ka adjo rang kalamig paa. Rang kalamig paa. Tambunin ang paa ano nagpapakigo. Nagpapakigo man lagi. Lagi. Nga nang short day. Nagkuaman ning Imuhan ni Tatiri. Di uy. Kay maot na minay. Madyo kay nanghid ka. Nami tayo. Uy, madyo kay nanghid. Kausa kay na ka. Binutan ko no, di ko na magkiniat. Pag binutan sa imong maestra. Pinutan ko tapos. Ang bag na dubli naman na. Ano ang daghan na may sapatos gi pa na? Ang daghan ng mga kau. Wato sa dagat kuno. Dagat. Mga bra, ang daghan na kita ko sa kadusinang bra. Panti po sa kadusina ginuo ko. Love you kay Rolito. Sige na iputang na lang sa ibutang uri. Wa na ka laka na mo. Love you kay Rolito. Ang bye. Sakay na day. Mo tani celebrity. Kamaw ka day mo abre. Kamaw ka mabre. Maglisod. Asa mas pan ibutang. Aya la kan hadlok si Jojo na stress. Nay, bye-bye, Nay. Love you day. Wag ka nang Hapit pa ko sa bahin guba kay na ko ikuan dato at pick up kay mag-pick up para ba ko ugma. Nanay. Uday. Ay, natiri. Ano yung siri? Okay, let us go. Sige. Ang pigpod mo diha. Malapit na. Malapit na. Hello mga kagahi, 6:40 na sa gabi. Mapay pag-abot na madali sila Mama Julie. Yan pa ko sakdanan, padung pa ko muna. Burn out bago niya mo sakdanan. Burn out niya mo sakdanan kay bagsuga. Naog na ko kay tugnaw na. Ay! Nag-date sila? Halak ka, nagmaritis malagi ka, nagkatawa malagi ka. Kaya nag-date sila? Tiaw! Okay. Haman dapit. Nasa ladyo. Sa Cebu. Di ato si Mama sa Cebu. Nubuang na. Lagi, Mami Tere. Si Papa Rabag Mama kay ning nag-date sila. Nag-okay na. Nalipay si Ja. Nalipay si Ja. Haman bi. Dadadun tago. Nagi mo pa na uli na. Wa. Hindi ka nag-date. Tago. Hindi ka naglabing nagbalik pa sila o pa. Bari. Nang kuno yung papanimang uli. Nalipay na lang. Umutan ako ko na si Papa kana pasok ko. Tara na lang magpaso. Te, dahil nagmaritis na rin nga bata. Lagi dahil lagi bata na rin nagmaritis. Isa man. Ning tabo, ningan nga, nagbalik na kung nagijang magpapa. Tagarang ka pala, di tayo isang muling balik. Dali pa tayo isang nga.
Magsawon ko katong Nagbalik na kuno lagi. Te, nay nabili ng sinilas na niyo. Sige, stir na to. May nagluto. Te, nay nabili ng sinilas. Ang si Has, madam. di pasok ma. Sabi ta na lang. Apil ko pasok. Silang duha nagubad. Wow, naghanap. Arang naghanap Silang siguro duha. sili. Tis lagi dyan, yun nga nagbalik. Nagsilik si Ay. Tis ay. Kuha ni Raisa din. Ilan, mandi ay mga katuan. Alang ipayan ako. Kaya katapok na. May lagi gaon. Mura lagi si Demo kurunahan. Ganda tati Maripi. Hello, Pete. Sa puti pasok. Mura lagi si Demo kurunahan. Isa pa kayo mukha lang. Pinili na first na dyan gabi. Hala ko, Bi. Pero nagpaso ha. Ang naghana man lagi pagkaon. Si Ate Marife. Happy birthday. Ate Marife, happy birthday. Bi, ang naghanap kang supporter, Bi. Ginoo. Ano sa bago mo diri? Hindi nga na magsaba-saba jud mo. Inig karong daghan sa pants ba? Inig kuan na ni sa. Na, kasi ko sa. Suwagit may biadyo kahunong sa imong pagrampa. Rampa ra gyapon. Gara, Bi. Ni gusto wagit na may gara na ka. Smell din mga jo. Kakanunay kay at pulis madakpon ko. Dakpan ra bate. Bitaw. Basay nga na. Baso di mail. Ibutan sa yung bagdi. Ani kuan na. Mari lagi kulog luto ma. Bung lato. Makaon. Ano na yung pangutana? Basta kayo mo kang yung kanya. Diyan ka kami. Kago kay katang ano na kalikyan? Ano na inuma, motherboard. Kami. Abi ko kunugi. Das buhol. Ikaw, bahala. Ati ko. Sa bala di marato basta. Darag amanda. Agpara rabanis ugma. Photoshoot. Pa ni maplansa. Agaho okay ra di maplansa kay Dresman kaundoy mi wa. Ara man hay aron di ka adyo magumuot. Pero da masikukun la nang gamay da natag ni RM. Nipis ra gugulan mga tanong gugulan pinalit sa merkado eh. Okay na. At ang inin sa ugma. Ikapoy manggod ko makakapoy agad tong tambaw kaysa pa ko ni inam kay hyper mag-adyo ko bisan pag abdag alas 12 di pa ko kapudyon. Karon gikapoy ko. Okay kibati sa puro si muli bro. Okay kibati. Ani nga na kay wala bati si mo. Wa ko kay pamati nga sakit agarang kuan geneb. Lagi Twitter jud basta magdurog-durog mura kulbaan pod. Ang kulbaa ba? Bisag wa kay kakulbaan na kulbaa. Tabangan ko nga ti Julie Plansa gikapoy ka jud ko. Magdudam di ko apon. Ari hi dari. Doy, ang nga pantalo ni mga gida. Taon doy mga kagahe, white o blue. Sakto lang itong maong. Kau. Matug na ko ikapoy ba ko kaaso. Kapudas ang mga yan. Saura mo. Lawas. Grabe na gidyan ang kapudas mga kagahe matug na gidyan ko kunan. Nagplansa pa sila doon, dyan na makaya. Na sila na nagiplansa na sila misa. Kanihang sanin na kay bago man nang inilas alas 4 sa hapon na minigikan diyan pud mining naog ditso na ni pangkatugay na ni. Unaray ra man yang gisuot. Ang kapuja sig kaadyo. Wala ko gadaro sa tambaw siguro pud ba. Bisig ning work si Jani ba. Good night mga kagahi. See you tomorrow. Makita tawag mga adyo ba ninyo kalimting mo tanong sa tong vlog makay mag photoshoot ni. Para makay pa mo unsay mga from my nga nandiyan. So, pagka-follow sang FB page, follow mo dito kayo na ako yung mga content na itong gi-upload nga. Wa na gi-upload na ni YouTube. Diyan ito pa na i-postpone ang mga pictures hindi ka mag-edit sa photographer. Nag-upload man po ko sindahan. Haraman na pasagdan, haraman na katugan. Matug na ko dyan. Salamat tayo ka sa inyong prayers, inyong mga comment. Thank you. Na-appreciate na pero di na mata sa tag-reply. Tanan, kay daghan mo ka dyan. Salamat sa inyong paghigugma. Night. Bye-bye.